Sir Lando Tanjili. Salamat kayo ni mong gihatag, sir. Makatabang lang yapon sa pagdugang-dugang sa akong kinahanglan. Sige. Ani bro, ako sa pangutana bro. Kanus man na nagsugod ug unsa may naanay mo dire. Kuha na siya. 2018 pa na nagsugod. 2018. Unsa may nabantayan nimo anak? Di kon magunay kay na ako sa kapungot ani ba. Nya ni pag kalit lang siya ungot ba. Ug sa kuan pa ni siya, high blood pa ni siya, murag ngana nga sitwasyon ba, murag mukalit kag ungot gani. Dire yang hitabo. Dire. Oo, dire siya ba ni pikto ang kakuan motong di na maalsa akong bukton, ato bisan nasa ko nagpahilot. Bambal kag bibidisaya. Giduol na nimo bisig asa. Oo, gi priority maguna ko ang kagawad akong panginabuhi ba kay Unsa may panginabuhi nimo? pintor mo ko. Pintor Tapos ka. construction ng nabuhi ba. Siguro na ko na panginabuhi gipasagdahan na nako ni bisan naghubag na siya kanam kada ko gi priority na ako panginabuhi kay mo standby ko magpa-opera ko isibit ang hangyan ng asawa ng padong doktor. Giuna na ko ako panginabuhi kay usaon akong pamilya may standby ko ako'y pundo. Ahan trabaho mo misis. Dada ilan ni kuan rudahi. Tigo kuan katabang na pundo siya. So may gibati ni mga naron ni mga liog. Og kini karon akong gibati ani dili usay mangulgol mga siya. Mangulgol siya ba? Ngulungol. Yang kalaban gyud ani nga mosakit pag-ayo kining bigla og lihok ana. Isa pod ang pagkaon kabaw o kabayo kana niagi ibikil di ko ato. Man ang iwasan nako nang siya nga ng pagkaon. Na-check up na po na nimo. Nana ko ultrasound dia karon bag-o gikan sa Unicare kay dito mo ko sa turil ng trabaho. Tung bago karon dito ko ultrasound na ko'y result sa Unsa daw result ultrasound. na Meron ko na lab. Unsa may ingon ni advice niya nga operahan na gyud ng advice. Pero soft tissue naman siya kagawad ang naa dito naka-record. Di man gyud siya ingon nga kaning unsa humok mo guni siya o di man siya ingon nga cheese gini ba murag unsa. Ug tan-aw gani sa imong igagagapon di murag na sig tik-tik mga kuan. Murag unod bang itubo ba. Mao man ni siya gado. Mao ni siya ang result ko sa Unicare. Soft tissue na. Mao na siya. Muni. Hinanghangyo na pod gani ko dito para sa ultrasound kay So ang problema nimo ron is ang kanang pagpaopera nimo. CT scan, CT scan o parehaan ng doctor's fee. Ana mo na yung problema nimo karon. ang budget pa ko nga 20,000 mag CT scan pa lang siya. Kung 20,000 kailangan, CT scan pa lang. CT scan Wala pa pa lang ilabot sa other expenses pa. So namasin ka dito sa City Hall atong 19 ba to? Kato niya to kay City Hall. O dito ko atong kuan 19. So kumusta man pagadto nimo dito? Ang akong gikuan dito giduol katong testingan ako tong gihatag sa guaranteed note sa congressman. Di na pwede mailisan og kuan. Kaya plano na ko idugang na ko sa Gonzales ba kay para dito na ko ihatag yung Gonzales. Kaya na may 5,000 gikan dito sa White House. Kulang lang gyapon to mo tong akong binakog madugangan. Di naman pwede kuan kaysa SPM sir mo daw ilang kuan suportahan na record. Auto nagpangutan na ako dito gipahulat-hulat ko atong nay si kuan dito. Kanas congressman kay chat-chat lagi daw mo. Chat mo ito na nakapangutan na yun napangutanan gisabot to nga murag kuan. Mga kandidato ko siguro to asa tong nasuna to. Mao tong nag-istorya mi sa gidala ko niya sa gagaw si Nakwa gyapon nga mo to nanawag na sa imo to. Nya ang City Hall ka kuan mo ni adto pa igo sa farm gani ni Mayor. Ang istorya na admitted daw si Mayor. Katong pizza Disney dito ko wala man si Mayor kay admitted lagi daw. Sige. Ako lang wangyo lang unta ko kuan kang Mayor kitabang ko kay mag dako-dako man ko gasto ko dudog. Wa mo ko ikagasto kagalingan akong kwarta kay akong income igo raman sa pamilya. Kinahanglanon naman sa pamilya. Maglisod jud ko og suporta sa kagalingon ba mo mangayo og tabang kang Mayor.
mawala ang taon na mawala na akong kubag kay kuan naman gud dugay-dugay naman gud 2018 pa man gud nagsugod niya hantod karon nagkaanam siya kadako. Kining kuan sir, salamat kay sa imong Lando. Sir Lando Tanjili. Salamat kayo nimong gihatag sir. Makatabang lang yapon sa pagdugang-dugang.